What's up guys? Na may makitaan. OMG, wag tayo makita. Na may makitaan kay ngit-ngit kayo. Anyway, nata dire karon sa Juna subdivision. Unahan sa women's, mga onto dire sa Hardin. Actually, dugay na kayo may gusto mo try dire pero minti na mo makalimutan kay wala gina ka nang busy kayo. Kung kauban karon is mga amigas ako ang girlfriend. Tara, sulod na ta. Kumusta bay? Sa episode nato ron, sabayon ta mo sa mga experience sa usa ka restaurant na pirmi namong maagihan. Hardin Food Park. Nagsugod ni sila last September lang, tapit sa corner Ricardo Street, Juna Subdivision. Open sila from 10 AM to 10 PM. From the restaurant name itself, gardens and outdoor dining ang concept sa ilang spaces. Lami kay tutukan ng mga warm lights ug mga decorations nila. Green, cozy, and dreamlike ang vibe dire. Like straight from a fairy tale movie. Lami kayo magmuni-muni dire ug maghinuktok. Saya na akong vlog do. So ang ako ang gi-order squid na food as always. Mo gid na basta na squid na dayon na diretso ang i-order nako. Ilahan na ilang order, padulungay pa, umdaway pa, ginapanganak pa akong squid. So paabot ta dire. More or less 300 pesos mostly ang mga pagkaon sa ilang menu. Para sa ako na murag buang mukaon, udagan siguro mga 600 pesos akong full meal. Tingan na to ilang tinae. Dili ni ilang tinae, okay? Tinae sa ilang manok. Oh my gosh, ano ka siya? Wapo kayo ilang live sing dire, pero nag-distribution kayo. Dulam-dulam ang kuwan, style. Nana ko squid. Tara. Tadang! Para sa mga wala pa kailan ako, squid ang isa sa pinaka-paborito jud na kong kaunon. Matik na ang mapili sa menu pag available. Try natin. Are you ready? Medyo tampis ng tiradak. Sweet, chewy. Pwede sila gahe. Okay lang siya. Basta okay lang. Kung siya may flavor. Nilaw guys. Wala ito. Una na ang halo-halo guys. Tanaw ilang halo-halo. Nasya sa butong Buko Halo di ay ang tawag sa halo-halo nga giserve sa coconut shell. Ani nga tayo wala pa ko nasayon ana nga trivia. Okay, so dalawa na nato. I'm gonna rub this thing on my taste buds. Sabi man ang mais. Ang uyab di siya ganahan kaya na ay mais. Pero ganahan ko. Ganahan ko guys kay abay ito sa butong. So it means healthy siya. So guys, mag-exchange gift na kami. Wala pa pala. Bali 40 pesos na yaga-yaga ang concept sa among exchange gift. Mao nang dire makita ninyo nga nangaliki nagkinatawa ang akong mga kauban. Kami ray perting sa baa aning panahon na. Pasensya na mo. So guys, ako nakuha is hand sanitizer. My gosh guys, makahilak yun doon sa kahapon. Kaya na kayo siya ako ipangarap. Finally niabot na siya. So, kumusta among pag-dine dire? Last November, nag-announce din sila nga naglisod sila cater sa kadaghan nilang customers. Naapod sila yung mga not so positive reviews. And to be honest, na-witness po na ako ni ilang gipang mention. Medyo na-late akong mga order o wala kay siya natarong og season. Pero noon kaniya akong case, dili po ni siya ingnon nga ingana jud ka grabe. Buot huna-unaon para sa restaurant na pag-ura og ingani kagwapo ang mga spaces. Lisod jud likayan na bahaon sila customers ug maka-encounter sila mga ingani nga problema. Which is why approve gihapon ko sa ilaha. Okay man gihapon ang mga experience. Ganahan kay ko sa ilang lugar. I-recommend na ako ning spot nga adtuon ninyo. Ug kung nakaabot ka diri na part sa video, you owe me 1 like by. Salamat daan. Subscribe pod ug tan-awa pod ning sunod na video. I hope nag-enjoy mo sa amo ang kamurag buang dire.